Hey, what's up guys? So for today's videos guys, kay nagluto tagkuan. Luto mig kuan guys. Lugaw guys kayo ni sudan. Kuan eh. Shout out ko sa kuan. Ako ang sidelinean gapon dito sa Cogon Pardo. Ila ka kuan. Abigail Manimug. Thank you kayo, nakapalit ko bugas, gatas, o mga basta pagkaon ang mga mga pagkonsumo sa kuan, pagkonsumo sa pang-adlaw-adlaw ba. So mga mong luto guys, luto lugaw kay pas bata. Luto mig lugaw kay para isuha. So kahoy guys, o gamay lang guys. Napay kuan nun to, mong kagunon napay to. Mong kagunon yapon. So dito na sa Leonas sa mga poha guys. Mga kinsa mo tong nay kahoy diha nga way gamit sa inyo hang balay. Sa inyo hang asa nang dapita. Pwede ra mo text ko kaya ako nang kuhaon guys kay kahoy ang gamit rin. Kahoy ang gamit. Lata kong lugaw guys kay ras bata guys. Ganiha pa ni siya. Siya rago ni malata. Ganiha rin bukal oh. May ikaw cellphone hayog. Sig papuspos anang imuhang armas dia. Duwa ka ng pusil-pusil mo, taka ng hapos. Siga-siga ginagmay ba? Barani pa ni udto. Ganihar ni si bukal. Ang bata na kung duwag armas. Silpo-sili, hapos-hapos, si Binto. Tanaw silpon, may kong silpon buhagas pertirwain yun. Ayaw dong, mamunal magtiil oy. Suka kuan ni bata Tanaw diha kon, BCD. Basa dia basa. Alis din na ba batia na oy. Disi balhin na balhin. Balhin. Bati ni mong duwa oy. May ayo mo kay katunan anak. So magkuhan ko rin guys, akong motor mag-repair tas motor kay ang motor gahi kay kable, igana nimo di nang balik. Ungot siya ba maragtaya na iyang kable. Igana nimo di nang balik, sige lang gandar, mabuhian na gud siya guys. Buhian na nimo kay ungot na magdaggan magdrabuhian. Kuan sa mi malit sa mi og kable na babaw guys ayun kay silingan na maligya na metalyer so kita rin hapon mo taod iba man ta kwarta pang talyer sa pagpalit kwarta pag install hindi na mayo dapat kung nakay motor guys ibo ka mga basic nga kuan sa motor basic nga mga kuan ba ang ginagmay ra ba para magilis ligid interior nga maplat ana ra ba nang side mirror side bato ano diha basta di lang yung makina overhaul makaya-kaya ra na
Pero ako bungkago na akong motor guys. Bungkag na ako. Balik na ako. So, sobra naman. Sobra na pisa. Kaya naman guys. Basta manikamot na ko kag kuan sa giung sa to nimo. Mandar magyapon. Basta kuan ya kanang kamao kam kubi-kubi ba. Sa mga sa ni. Ngadto sa mas babas ko ang bugoy. Malit mig kuan. Kaning malit mig kaning kuan. Kabli. Tara dong. Babaw ta. Babam. Oh. Ding. Jing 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 jing. Ba ako naong ba? Kuha ako naong ano? Ano oh? Na. Jing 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 jing. Bye. Hi. Ano, para makuha mo naong ano? Na hi. Oh, sige. Hi. Oh, sige, kuliti. Hi. Oh. Hi. Kuliti ba? Anak, sige, hi. Hi. Sige, pag-vlog. Hi. Guys. Ayaw, anak lang. Para makuha mo naong. Anak. Hello. Yeah. Tapang. Tapang. Dad. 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 Asa lang mo pa? Ay, kabli. Ha? Kabli. Oh, nasi po sa. Charge mo ba daw? Dad. Dad. Ayo. May tao? Nakariya. Ha? Tarong nga na yung kuwan, sanina. Tarong nga na, ana. Ayo. Kabli niya sa gasolinerador? Ito ako euro. Aduh. Santai ba? May malupat yung kalaki eh. Tao! Kuha na mo kanang biskuit nga Skyflex. Kaning naipalaman doon wala. Plain lang? Oh, lami ba na naipalaman no? Palaman lang? Oh, sala ka po. Sala. Wala holiday ba? Ano ba ito no? Holiday ba? Inig 28, holiday gihapon sad. Balik ka. Akino di maron ni ka kuan. Kuan sad. Dito gani sa pinagsan. Bambam? Bambam? May pisa. Kita kapaandar ng Bambang. May pisa. Big.
Tawag Inday. Ah! Tawag Inday. Ah! Makaon be! Matag ko mama, makaon ko na. Ginagong ka dito lugaw pa? Like! Oy, atubangan to ang Lugaw ba? Lugaw! mas luyong atubangan. Lugaw? Bijuhi sila, bijuhi. Pila man imong palit? Ana, oh, Pila bijuhi. palit mo? Mama. Video ka na nagtutoy ko. Pila man ang palit mo? Inday. Nanay, oh, nanay. Pila may palit mo ba? Haman. Kable. Wala lagi, oh, hotdog stock. Ato ko ano palit mo? Isa, asa? Sa... Bus. Pra. Tudo. Nang tanga ka piyaga. Ha? Nang tanga ka. Wala na hotdog stock. Oh, plan gani nang tanga. Ano? Gila. Uy. Inday, inday. Nang tanga baka gila. Basta na kuha ha. Daw, ay kwarto. So, walay kable din sa mong silingan, guys. Mo adto ko og kuan. Opera. Okay. Walay stock sa kable. Pang XRM ang kapareho. Tara. Dali na may nga tugor, yung kira na eh. Pandong bi. Ato mama, itag pandong ng mama ko. Ye, pagdali. Huwag ka di. Ini siya sininaan na oy. Bi, Bam. Pagdi ha. lagi kuyog ng gini siya. Bali machinina oy, bali. Bi. Sige na gud. Dad. Na. Marami siya girl. Ana oh. Be, purong. Nama ni pandong. Aw naa day mas. Naa di pandong oy. Asa po na ni oy. Tara. Lang. What ya? Dia lang. What a good. Watch out. Di bye-bye. Diri bye-bye diri. Bye. Bye-bye dito. Diri ba? Diri oh. Bye-bye dia. Gi. Bye. Oh, bye-bye. Ato na mi.
guys. Kay kaligsi kay guys. Ya. Kapalit ko og kuan kable. Tag 120 ang kuan, mahala dis kable oy. Wa kita mahimo ng kable kay mahal man niya. Man tagbugas kay murag natay ka kuan kay naamay ni saag yung tag 20. Ang kable wa may ni ingon nga tag piso na lang. Ang bugas kay mahal sa bugas. Mahal ang bugas. No. So nata diri nagkuan ta nagluto tag nga. Kuan diri guys, chicken inutang. Chicken inutang na mo guys. Amo ning sugkay-sugayo ni among chicken inutang. Kay mga tog ni mga bata ron makataon ko sa kable so kuang kan motor. Ato ni haling-halingan siya mayo. Di na kay pa kuanan kay pa kuan na mo siya. Painit ba, painit-init. Di ba ba? No. Mano painit ra man kay ambot katula ng kaduha ng adlaw siguro katulo ba. Mura na init kay budget na muna. Usa ka semana. Usa ka semana ba budget ba o. Ako sawa guys oh. Bata guys oh. Tapos dito mga gwapo-gwapa na liwat papa ba na bantay ka oh. Gwapo matag magpagwapo. Matag dito tahilig og pagwapo no. So man sige pagwapo nga yati nga. Papa. Oh. Papa. Dunggang nas gasto. Oh, wala mong bata oh. Kaon sila oh, kaon. Kaon man ni sila oh, no. Highway. Hi. Hi. Tarong ha? Highway, hi. Hi. Hi, Inday. Di napan si Inday ay. Magpatuog pa mi guys. Nagtukor sa kong motor. Patong. Paano itong usa kayo para maandar to? Papa. Oh, lisod kayo kay kuan. Papa. Ungot ng kable. Papa. Dong. Si Inday ba bukod bukong ligo. Ako na siya. Bawan. So, what's up guys? Karon pa ta maka kuan. Karon pa kita maka adto ni taod ta data ning badangog sa kuan ba. Diyahang basta badangog mao na. Uglan-lan tag sudan diri buok. Kaon pala ka diha. Ako makan unggot. Lan-lan ko sa kabuk. Delicious. Ano putang delicious.
Baan ninyo eh.